sila nga dapat by faith ra niya sa James buhat. Okay, pero kung mong tun-an manggod pod ang other books of the Bible, especially in the New Testament, mabasa ni Murya bisan asa gyud Galatians, Ephesians, diya sa Acts, bisan libro sa Roma, mabasa gyud ni Murya igsuon nga ining dili kuno pinagi sa pagbuhat sa balaod, pagtuman sa balaod unsa pa mga sakramento aron kita mahimong matarong sa Dios or aron kita may maluwas kundi gibalik-balik gid diha tun-an mo na siya hatag og mga verse diha hatag og mga verse aron imo usab tun-an aron mapamatud-an gid nato nga kanang dili na kinahanglan og buhat igsuon aron kita maluwas kundi mabuhat na kasama ayo nga naman bunga na sa pagtuon nimo sa Ginoo kay ngano gani na kay saktong pagtuo sa Dios mo resulta gina siya og maayong binuhatan ngadto sa Ginoo dili para maluwas kundi kay nahigugma maka sa Ginoo bunga ni sa imong pagtuo og promise din ay igsuon dili ka magmahay nga naman klaro man gyud gisulat sa Bible mabasa gid nimo tun-an pa gid nimo imo jung mabasa og maklaro nga dili na kinahanglan gyud nga mubuhat pa ka aron nga maluwas sa kunil imo nang bunga og pagtuon mo sa Ginoo. So karon kining akong ikadasig sa matag usa nga magtuon kita sa Bible. So dili pwede nga kining maminaw lang ka sa usa ka preacher or sa magwawali unya mutuon na ka dito. So imatod pa sa Book of Acts nga 17 verse 11 nga mga katawhan dito atong dapita kuno namati sila sa mga wali ni Pablo unya nagtuon sila ni ini aron pagsusi kung tinuod ba gid ang giwali ni Pablo. So kita pod nga mga anak sa Ginoo, mga Christian, nindot man nga minot ang mga wali pero kung ato gining mag-study pud ta sa atong kaugalingon para ma-test jud nato kung sakto ba ang ilang giwali. Anya mo to basa gitag Bible nya po sa Ginoo and then kanang ako lang pagdasig nga kining mahimo tang madasigon mumungahon sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Daghan man diha ang magsigi panggo, daghan man diha ang magsigi og pangdaot sa aban nga mga religion, but ang point lang nako igsuon is ato i-share ang ugma sa Ginoo ang truth nga gustong ipaambit ni Lord sa matag usa natin. Marato God bless sa matag usa. Salamat sa pagpaminaw.